Mga kaasoy, welcome na usab diri sa atong laing video. Ug karon, aduna na usab kitay laing pagkahisgutan ug moay atong iasoy diha karon kaninyo. Ug manghinaot ako nga pinaagi niining video kamo adunay mapupo mapagtulunan nga inyo usab nga may paambit ngadto sa uban. Ug ayaw kalimot sa pag-like, comment, share ug sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ug sa pagsuporta sa atong Facebook fan page nga mao ang Hamubo nga Asoy. Dunay usa ka mag-uuma nga sa pagsigi niya og daro sa iyang umahan ug sa kaadlaw ni ana samtang siya mipauli, siya nagdala og kahoy pauli padulong sa ilaha. O samtang naglakaw siya, kalit siya nga nalamba ug napaluhod. O daw sa luoy kaayo siya. O kapoy, puy-puy kayo yung lawas nga nagpasan ni adtong ang kahoy ug mo'y hinungdan na siya nalamba ug napaluhod. Tungod kay daw sa nawagtangan na siya kumoy, nawagtangan na siya kusog, tungod kay siya naluya sa kakapoy ug sa kapuy-puy sa iyang lawas. Ug kini, mga kaasoy, mo'y atong paghisgutan karon mahitungod sa kahuyang ug ang pagkaluya. Ang kahuyang mao ang usa ka butang nga dili nato gusto nga makita sa atong kaugalingon. Kini mao ang kahuyang, mga limitasyon ug mga epekto nga atong gipangandoy nga matago o makaya lamang o usab atong malikayan ang kaluya diha sa atong kinabuhi. Apan ang Biblia nagsulti kanato nga atong kahuyangan mao ang yawi aron kita makabaton sa Dios nung gahom. Tungod kay kana siya usa kay yawi aron makabut nato ang Dios nung gahom. Apan matud pa sa ikaduhang sulat sa taga-Korinto Kapitulo 12, versikulo 9 nga nag-ingon, apan ang Dios misugo kanako, ang akong grasya igo alang kanimo, kay ang akong hingpit nagahom sa kahuyang. So, naghisgot ang sulat sa taga-Korinto mahitungod sa kahuyang or sa kaluya. Kay nganuman mga kaasoy, kung kita maluya, atong una-unaon nga wala lamang kita na una-una sa tugaw. Kalimon lamang kung dili naluya ta tungod sa pagtabang nato sa uban.